Mga igsuon, hangtod nga dili nato dawaton si Kristo nga atong personal nga manluluwas. Dili gyud nato mabatunan ang kausaban sa atong kinabuhi. Dili gyud nato mabatunan ang kabag-uhan sa atong pagkatao. Hangtod nga dili nato dawaton si Kristo. Dili nato siya tuohan nga siya ang Dios nga atong manluluwas. Hangtod nga wala tay pagtuo, dili gyud ta malangkat sa sala. Dili gyud mawagtang ang sala nga naa nato, nga nakagapos, nga nakadikit, nga mao'y nagdominar sa ato, nga mo'y naghari sa atong pagkatao sukad pa sa wala pa kita nahimugso. Dili mawala ang sala, dili ta malangkat tungod kay wala ta ni dawat ug wala ta ni tuo sa atong Ginoong Hesus. Si Jesus Christ lang ang adunay kagahom nga makalangkat, makakuha sa sala nga naa diri nato. Ug wala tay freedom mga igsuon ug hangtod dili nato dawaton si Kristo. Si Kristo lang ang makahatag kanato og freedom sa mga sala, sa mga gapos. Siya ang makabungkag sa mga gapos nga nagbatikos sa ato, naghari mo'y nagdominar sa atong pagkatao. Kay ang author sa sala ang Satanas. Ug maunay hinungdan nganong kita nahimulag sa Dios ug nakabsan sa himaya. Kay hangtod nga di nato dawaton si Kristo, makasasala pa gyud ta mga igsuon. Ug dili lang ta makasasala, kundi nakabsan pa gyud ta sa himaya, pagkaluoy, pagkamiserable sa atong kinabuhi mga igsuon kung wala tay Kristo, kung dili nato dawaton si Kristo. Kay ang magdominar, magdumala nato, ang maghari nato, ang author sa sala, si Satanas. Muna pinakatirible ug makuyaw, makalilisa nga kahimtang kung si Satanas mo'y magdominar sa atong kinabuhi. Muna bitaw ang Ginoo nagpakamatay siya aron malangkat ta, makuha ta gikan sa kamot sa kaaway. Bisan gipakamatyan ta, bisan nagpalansang siya sa krus, bisan kapila pa siya magpalansang. Ug dili nato dawaton ang benefits sa kaluwasan, dili nato dawaton si Kristo, dili gihapon ta makabaton sa kaluwasan, dili ta mawagtangan og sala mga igsuon, magbalik-balik hantud ta matigulang, hantud ta mamatay, hantud di nato dawaton si Kristo, naa ta sa sala, mamatay ta nga naglalang, mamatay ta nga naglunang sa sala. Mo na pinakalisod o pinaka hadlok nga kahimtang mga igsuon. Una pinaka delikado kayo nga butang mga igsuon. Si Kristo lang ang makalangkat, ang imo lang pagtuo sa Dios. Mausab ang atong kinabuhi, mausab ang dagan sa atong kinabuhi, mawala ang daan natong pagkatao kung dawaton nato si Kristo, atong tuuhan si Kristo, nga siya'y makabag-o, nga siya na magdumala sa atong kinabuhi. Once nga atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, once nga siya na ang atong paharion sa atong kinabuhi, dawaton na to siya, tuuhan na to siya, ang Ginoo na magdominar nato. Diha na magsugod-sugod na og kalangkat o bulag na ta sa sala. Kay ang Dios na may maghari, mo na may magdominar nato. Si Kristo naman mo'y mamuhat sa atong kinabuhi ug ipahilayo na ta niya gikan sa kamot sa kaaway, ipahilayo na ta sa atong Dios sa mga buhat sa kaaway, ipahilayo na ta gikan sa sala, himuon ta niyang bag-ong binuhat, umulon ta niya pagbalik nga usa ka bag-ong binuhat kung ato siyang dawaton sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Babatunan gyud nato ang kausaban sa atong mga kinabuhi ug mudawat ta ni Kristo, dawaton nato nga siya atong manluluwas, dili na ta mahimong makasasala. Kay gidawat naman nato si Kristo, nituo man ta niya, so dili na ta makasasala bag-o na tang binuhat mga igsoon. Kanang pagtuo bitaw nato nga dili lang kutob sa dila, dili lang kutob sa pulong, kundi nituo ta inubanan sa buhat. Kanang pagtuo nga dili patay,
dili patay nga pagtuo. Kay naman po'y uban mga igsoon nga katuo-tuo. Okay, dawaton. Dawaton ako si Kristo sabay sa tama. Anay uban ni ngana mga igsoon nga kutob lang sa tumoy sa dila. Sayon naman gud boyngon ta nga gidawat nako si Kristo as my personal savior. Gidawat nako si Kristo. Sayon na kay ta mulitok ana mga igsoon. Pero kanang tanan sa tumoy na sa dila. Hibaluan nimo na kung kutob na sa pulong tungod kay walay buhat. Kay kung naatay pagtuo nga buhi nga pagtuo, mubuhat yun na gyud ay aksyonan gyud na siya mga igsoon. Mao nay buhi nga pagtuo. Mailhan diha sa aksyon, mailhan diha sa buhat. Muna atong pagtuo buhion nato mga igsoon. Kay kinsa may mabulahan ani, kita ra gihapon ang mabulahan ani. Dili ang relihiyon ang mabulahan, dili si pastor ang mabulahan, dili mo igsoon imong sinan nibisan kinsa dili sila ang mabulahan kung dili ikaw mismo ang mabulahan, personal man na nimo. Kay ang pagpangalagad nato personal nato na individual ang atong pagpangalagad. So gikinahanglan nato ang personal nga relasyon diha sa Ginoo mga igsoon. Dili parelihiyonay. Hinuon na ay relihiyon nga gigamit diha para makakatuntam mahibaluan nato ug dili ta mablind sa pulong sa Ginoo nay nagatudlo mga igsoon. Pero wala diha nagpanukad, dili na may ugat sa kaluwasan kun dili si Kristo ang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Ang atong relasyon sa Ginoo mao'y makaluwas nato. Kay pag once natay tiunay tinuod nga relasyon sa Ginoo, ang Ginoo mo guide nato, ang Ginoo magpahiluna nato, ang Ginoo mo tudlo mo diktar nato. Muna'y nakanindot kung natay relasyon sa Ginoo. Kay kung natay relasyon sa Ginoo, muturok ang atong gugma diha sa Ginoo. Ug dili gyud ta mahiluna ug dili pwede nga dili ta makaalagad kaniya. Tungod kay naman tay relasyon, so kita na mismo mo decide. Kita na mismo mangita sa kaluwasan, kita na mismo mangita sa naong sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Dili ta mosugot nga dili nato mabati ang presensya sa atong Ginoo sa panahon nga naa natay gugma na in love na ta sa Ginoo, na natay maayong relasyon sa Ginoo nga niturok sa atong kasing-kasing. Dili mahiluna ang atong mga kinabuhi, dili mahiluna ang atong kasing-kasing atong pagbati nga dili kita makaalagad sa Ginoo, dili ta makasimba. Kay ang pagsimba, ang pagalagad sa Ginoo mao na ni atong kalipay, diha nang atong kalipay, diha nang atong enjoyment, diha na ang atong kusog, mao na atong kusog. Ug maka-experience ta sa kalipay sa presensya sa Ginoo, gapangita gyud ang atong kalag mga igsuon. Uhaw kay ta, gutom kay ta, ug dili ta makapangalagan ug dili ta kasimba sa Ginoo. Munay bation mga igsuon sa taong niusab, sa taong giusab na sa Ginoo, sa taong naanay relasyon sa Ginoo. Dili relihiyon mga igsoon, personal nimo nga relasyon sa Ginoo mao'y gikinahanglan ning katapusan nga kapanahunan. Munay gikinahanglan nato mga igsoon. Usbo nako mga igsoon, hangtod nga dili nato dawaton si Kristo ang atong Ginoong manluluwas, kundi nato sa dawaton. Dili gyud ta mga usab, magpabilin gyud ta nga makasasala. Kanus ata nga mahimong dili makasasala kung dawaton na nato si Kristo ug tuuhan nato si Kristo ug mahalon nato ang pagpangalagad diha niya. Mahimo natang dili makasasala ug ang grasya na anak nato, ang grasya, mag-enjoy ta sa grasya. Unsa man ni ang grasya? Ang grasya nga kana bitaw dili ta angayan, dili ta deserve, pero gibuhat sa Ginoo, gipasaylo ta sa Ginoo bisan dili ta angayan, pero gihimo ta niyang angayan. Mao nay grasya mga igsoon. Ug maghinulsol ta. Unsay hinulsol? Ang paghinulsol mao kini ang tinud nga paghinulsol mao kini ang pagtalikod, pagbiya sa sala. Mao na sa mga igsoon. Muna atong timan-an mga igsoon, kung gusto ta dili na mahimong makasasala, dawaton nato si Kristo, mga lagad ta niya samtang napatay kinabuhi, wa ta kabalo og maunya. Sunod bulan kuhaon ta sa Ginoo, may nang andam ta. Karon ang pagpangandam mga igsuon, musugot kag sa dili. Ang pulong sa Ginoo nag-awhag kay gimahal gihigugma ta sa Ginoo mga igsuon. Una akong pag-challenge, akong pagdasig sa matag usa,
nga labi na nga wala pa diya sa Ginoo, mga lagad ta. Bisan pa sa mga Kristohanon nga nang mga sikreto nga mga sala nga wala pa nakalangkat, nga wala pa naka-overcome na lang gihapon nakadikit sa sala. Please, patabang sa Ginoo, duol sa Ginoo, ipabag-o sa Ginoo imong kinabuhi. Ingnan Ginoo nga kuhaon na nako Ginoo, nag-antos na ko ani nga sala Lord. Ikaw ang magakuha ni ani, kuhaon nimo kung unsa mang naa karon nga akong gibati. Ang Ginoo ra gyud makausab nato mga igsoon. Maong moabil ta sa libre nga kaluwasan nga gi-offer ni Jesus Christ. Si Jesus Christ lang ang atong paglaom nga mahimo tang dili makasasala. God bless mga igsoon.